Numi angay mamuhi dan ini kay di ko nami ka-afford sa pagkaon. Ja. Kamuti sa ginangunan. Para man sa gani guys. Kamuti ra nagkuan. Kamuti ra na og ginangunan. Kamuting ha. Jara may gawas ha. Saan sa mo dia ha. Hey guys, good morning. Oh, majang buntag ni jung tanan. Majo gara buntag guys kay kuan. Ana ka jumo. Kuan. Ja. Nagkaring amang iro amang dados kasada dia. Ayun ja de guys, asa din isang pakanundaan sa mi mo to si babaw kay jag katasan. Ja guys. Kaning iro guys, di ni si Ja kanang garbuhon di ni hambog iro amo kaon ni si Ja pinobrera kajong pagkaon. Sa makarelit dan ni kami mukaan magingani guys, nilulaw nga kamuti kanang rice ni nga na ay kamuti nga murag nilugaw. Pinobri nga pagkaon kay naa na man si Ja og kuan. Pinobri nga pagkaon ra. Ja asang hugasan ning ijang kananan. Hugasan sa ijang kananan. Ah. Talbi ah. Tara guys. Kamuti ni sa karang dani lunaw. Ah. Come here. Come here. O, diba? Kasagla sa mga kamuti. Kamuti rin sa pagkain. Kamutig saging, kaon siya guys. Lagsa mo kamuti with inan-inan. Na isda. Diba, Bartoli? Pobreng pagkaan na isang pagkaanan ni Dini. Pag di na ito isang pagkain. Kamuti na na. Ilugaw. Tawa, tir. Ang kaas kamuti, tir. Kanang iluan na doon nagpinuguring pagkain na. Kamuti, piborito. Halakaon, halakaon. Kamuti na nagkuhan. Kamuti na na og ininunan. Saya tidak kasada. Di kakabado ako be. Be bade be. Kara. Ja guys mo gawas ni dari kasada kay kuanan sa inyo ni majo ng panahon ron mas mo init na ron. Amang turoy ri amang iro. Uy panda. Ala, nagdangan-dangan na bukas karsada. Huwag tang kagbalik ron. Panda! Panda! Uy! Uli, kanina motor. Diara guys, sa Bartolby. Ganaman sa mga suri-suroy. Nga, diput-diput na. Guys, una. Dia. Oh! Siguro. There's the guys. Jadi guys, tanaw gamang karsada na nang managaduza na taoran na pagposte agamang kuan na. Unsa day guys, karong nara ko yun nalibang may batasan. Masuro sa diha sa nalibang. Jadi guys, are ko kanang gamay nga i-share ninyo aran ni hawiran ni ang kamera. Uy panda uli dito. Kuan day guys, kanidi si Bartolby na day ito iniingan dato sa comments nga di ko numi angay mamuhi dan ini kay di ko nami ka-afford sa pagkaon. Ja. Kita mo ganina sa hang video guys. Agi sang pagkaan dani kuan da pinubri nga pagkaan na na ana da si Ja. Jag istorya day dani nga iro. Kay batanis kuan pa si Ja hala. Gatas na og kamuti. Gatas og kamuti janggi panuto da ay janggi pa dito janggi kaan de gabi guys. Ano sa nalibang karong buntag daanan ja. Nalipay de kog dako ron kay kanang kuan si Ja kanang nay murag lalamdag nagpanahon ma kuan ma katilaw na dyan mirog init. Jadi guys, ang harang istorya ninyo about danang kanang iro.
Kana dis danay nagpa-adapt namo. Wa na say bayad na bali para po na bayad. Kanang iro agi hatag din na sa gipa-adapt na sa namo guys dari sa kanang isa sa among mga amigo nga taga Cebu. Kay to na to naglakaw sila MM. Kay kon si Ja kanang nay murag nag ka-misunderstanding ang mag-asawa, so ag ilang iro kuan na si Ja kanang duha na sila sa tos gida sa pikas nga side kay ag mag-asawa guys nagbuwag unja ag ilang iro pud ang ag ilang bijaan dadto nga way kuan way singa na way taw silang bayin ja malagi to guys kami ning gasto na nag kuan kanang uli panda himba uli ba naputod ang istorya guys kay singa na ning liwaras man is panda unsa guys mo to among gi kan si sa og pamasahi uli dito pauli ka na yung motor ba ay kago jaswag pamasahi kay arong madadari kay gipa-adapt lagi si Ja kanay mauto si Ja wa man dari mag-vlog na kanang labay Ja moto gigasusan gipa-check up gi-injectionan para makabiyahe si sarausan ning biyahe dari padong sa Bohol Ja mo ramas ang gitag buspir mao na si Ja nga na dari sa Bartolby ja ka nang irwa guys di ka makainda na nga irong pangdato na kay nalagi niingon nga di ko namin pwede na magbuhi dari kay di lagi ko namin maka-afford sa pagkaon jang piboritong pagganda na kamutig saging ra pinoboring pagkaon ran ja mo karon sa gluto bahugan og inan-inan mo kuan si Ja mo kaano si Ja basta pinobri ra si Ja digit kay ingon nga imong palitan pero panagsa guys amo pang palitag dog food na makatilaw pud si Ja kay basin pud kanang nay amingon sa pagkaon pud kay di bang pud tanan lagi pang pagkaon kuan kanang di pud tanang pagkaon nga nang kinahanglan pud sang patilawon og kanang dog pud panagsa ja makapalit na may tag 35 rang putos ja panagsa patilawon naman pud sagol-sagol sang luto pero paborito ni dyan sang pagkaon kamuti gazag saging ja guys magsubay-subay mi guys karsada kay kanang nay kuan di agyangang naman lagi na dia. Hi Bartolby, muhay ka sa imong amo nga nasa Amerika ron ja. Kon guys, wala ni sa makaligo kay mahadlok man miuligo dani kay grabe lagi panan basig karon maligo na rong adlaw guys ug moinit na gajud. Ja guys, bugutan mi sa nga iro. Nato naglubog-lubog na karsada. Among ipakalakaw-lakaw dari kay arong na di pud ma ignorantes mga tao arong di mamaak. Ja. Ana nagduha unsa guys damat mis Ginoo guys ang makasada na okay na gadzud highway na ni ang makasada arang makuara ba na mo na ang makasada nay agsi panda nay mulubog gadzud sa ngas karsada panda uli ba panay uli ha ni tipas man teka ha ay amon nang gipalibang ganina guys na ihiglibang dari sa gawas ayan nagamong daan hay kasi mong amo gimong amo to tagaliti o taga kuan nasa to tas lang naso dagisang amo jamo lagi to guys sa gisirada nagipa-adapt na sa namo mo niabot ni Sagbol taga Cebu nang iroa kani pod usa magsipog sunod-sunod migo man na sila guys na panda na mazol maron gid mo uwan nung kuana guys adlaw kay aron makatilaw pud mig haring adlaw kay arang ka sige uwan nanatakotop sa likaw em kay si kuan si kusog-kusog panis panda lagi guys mapatay mga nangutana tanaw na ang basag diha nakakatanam na sila na diha diha makatong dito guys matug kanay diha mo na nagamong basak diha sa karon day guys
Amo nang ipatrabaho sa mga zuan. Kay di naman na mo maapas. Kami pa yung trabaho na mga nakatatay nga basak. Diya guys, hapon mong kanang patanaw na guys na. Nara kana diha. Nara ipadak. Na kana gikuan man lagi kanang giway dining man lagi enjaag. Kana sa una guys, kana di man naingan sa una, nakimba naman na aron dya. Dadto. Pandauli na lagi. Tana mo na mga kahusan sa una nga. Para susana lagi dya. Hide outan sa paramig ni Tiri og ni Mayor kana diha. Dya sa una kay pamiliti kasada dani. Kaya tamos kasada ni sa una mura pagdaan. Wala karon naingan na guys, di na mi makasakada na basta-basta datos kanang danos kakahuzan kay na kuan naman, taas naman. Jagdad to mga to kuan, lugar nga gikasikatang Florami kay danat sidya nag ipamak isang kuan sa kanang nay katong nagaon day sidya nga nangahoy, mao na diha guys. Kanang babaw na mao na sidya. Kana mo kanang diha sa nangahoy nga gipamak og umigas. Da nagaon pa dyan nag-make up. Dana sa na kuan na ngahoy. Ana uli na ta. Muna ta kay mamahaw na ta. Tara na kay do na rabi maligtag isda. Ja guys, karong buntaga mo ni maray ang video kay ama lagi gisuris. Si katawag ng gabi sa iro. Nagalikid-likid na ba kana naman si Zasak disa. Bartolbi. Uli pandala, uli na, una na kau. Kau na lang uli kau. Uli la. Kau uli na ha. Padaplin. Una na bi. Una dito. Ja guys. Manguha day sa kukuan kanang ipil-ipil di ah. Ipangkas kanding. Mali ko ipil-ipil da aris daan kay. Ganahan mo kuno sila gingan ni ipil-ipil. Ha! So marasip. Pero madek na ba ko yung anina? Kanaray baso. Nay. Kumusta man ka? Okay lang man, Nay. Eh? Hindi pa ka mauli. Hatid ba ako man, Nay? Lugay pa to, Nay. Naghula ko upan sa ilo. Lugay pa to. Ang mga man isang bahay, Nay. Saka mamali sa kugipilipit. Ipakas amang kanding. Galingaw po sila dito. Wala. May dang sundang kanina lang. Guys. Oops. Asa na yung ihatag sa kanding guys. Kaya pa manigawas. Paigawas. Andiyan pa igawas. Huwag na niadlaw. Kay sadyo palagi ron guys ha. Pero kuan guys mo. Adlaw na gazin pormaha kay. Si kataw daday. Mugas sa adlaw ron kuan guys. O si kataw sa mugas sa durog adlaw ron ngarong pormaha kay tanawag langit na. O nakadumungit-ngit da saning hatag sa among kanding. Kaya sa pa na sa igawas to kanding to asbay sa among lola. Pasilong. Ba me kaan mo me. Maligi na tayo mga buhin lagi. Hala, matong magaling kuan. Oh, maligi din ako dari nak. Isa pa. Isa katawa kadang maligid ko na ko dari. Hadlat maligi kuan. Malibot ako dagto. Isa. Not sa mami ha. Ano ako. O gino ko doon pa kasi wakwak nagtingag. Kan betaron guys. Kanang na singanda na. Bisa ka em ha. Singanda ron kanang nay. Kana bitong anos basak. Mag wak. Oh, pangansa mo daning ipil-ipil. Oh. Ganahan di sila ipil-ipil di ay. Oh, mangilig pa kasi kada ng imong anak. Diha ka karon di mo magkuan. Nara guys, ganahan sila gipilipil mo din lang. Kuan na, nga sila.
Cara may gawas ha. Yan sa mo diya ha. Sa magod sila silunganan. O naman sila atap ko. Sila na po sila higdaanan. Kanang lingkuranan. Ano sila higda. Diya sama ding ha. Diya guys. Sana ako guys. Ang tinanam ni Kuan. Ni Zunzun og ni Kuan. Ni Mama Julie ning kamunggay na parang kakuag mga kamot na nanalingsing na katong das pagari nila panguli nila nagtanom sila na nakamunggay sa mong kilid dali na katong nanalingsing gawas ko sa balay na gawas ko lakaw-lakaw wala siminto naman ilang balay ha siminto ang kalsada. gawas ni kay